Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayawi ka. May usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo. Sultoyhi ang akong igsuon. Nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsabay naghatag ka na kong katungod sa paghusay o pagbahin sa kitagayunan, tali kaninyong duha. Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan, pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambigaya, dihay usa ka dato nga may yuta nga maayog abot, na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Kini mao ang akong buhaton. Mingon siya sa iyang kaugalingon, gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako ug labi pang dako, diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya mingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, anaa na kanimo ang tanan nga mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, uy buang, niining gayong gabhiuna ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. O mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato atubangan sa Dios. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Dahil ikaw.